Nagunang prioridad karon ang pagsiguro sa maayong panlawas sa tanang katawhan. Hilabi na ning kasamtangan nga dako ang hagit gumikan sa gisagubang nga pandemya. Subay niini ang panggamahan ng probinsya sa Misamis Oriental ubos sa liderato ni Governor Bambi, wala gayud na balda ang paghatod sa mga serbisyong medikal ngadto na sa tanang nanginahanglan sa iyang ginsakupan. Matag adlaw ang tanang personahe sa Provincial Health Office sa pagpangulo ni PHO Head Dr. Jerry P. Kalingasan, adunay tahas ug nagkadaiyang division kun team sama na lang sa Animal Bite and Treatment Center kun ABTC, Mental or Drug-Induced Psychosis Program ug PHO Clinic alang sa pagpahigayon og check-ups, medical clearance ug libreng konsultasyon lakip pagpanghatag og mga tambal nga available. Walay hunong sa pag-asistar ug pagdawat sa mga pasyente o kliyente nga modangop sa Kapitolyo. Ang mga benepisyaryo nga nakadawat niini mipadangat sa ilang kinasingkasing nga pasalamat kang Governor Bambi tungod sa nagpadayon nga programa sa medical assistance ubos sa administrasyon niini kung diin nahimo nilang dangpanan sa panahon sa ilang kalisdanan. Si Miss Gemma Diraya nga taga-barangay na Tumulan, Taguluan, sugod pagpungko ni Governor Bambi, duol sa Kapitolyo hangtod ning kasamtangan aron makapangayo sa tabang alang sa iyang nagsakit nga igsuon. Mibutiyag nga wala sukad sila mahikling sa maong tabang gikan sa provision sa mga tambal ug medical assistance. Magpasalamat ko unya mangindahay ko no nga magpadayon kay magunsa naman lang kami no kung wala nang iyang programa. So emosyonal sab kini dihang nakaamgo nga uhing termino na sa gobernador isip amahan sa lalawigan apan panghinaot niini nga dili unta mahunong ang maong mga serbisyong medikal. Manghinaot pod mi kung kinsa man galitong musunod ni Gov no mo yang itusap mo gi among suportahan no kay dako gyud kaayo ang iyang natabang gyud personally sa amo gyud kay Bisan ang mga personahe sa PHO nga maoy nangulo sa nasangpit nga mga batakang serbisyo sama ni Miss Joy Tagaraw ubos sa Mental Health Division, dako sabang kalipay nga mahimong instrumento alang sa katumanan sa katuyuan ni Governor Bambi nga dili mapasagdan ang panlawas sa katawhan ug tanang benepisyaryo wala mapasagdan. Bilinhon alang ni Governor Bambi ang pagsusi ug paghatag seguridad hilabi na sa estado sa panlawas sa tanang Misamis-non. Hinungdan sukad pa kaniadto, walay individual nga miduol sa Kapitolyo nga gibalibaran. Kauban si Charm Andy Pakamalan sa kamera. Ako si Lamber Regian Amor My Guy, alang sa limpyog mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.